Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malas lagi na ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima ng Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam mo pamatay ang mga sasama. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinuno. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nahimo ang driver sa taxi nga tao raw sa Roger nga lain naman ang misakay sa iyang gidriban. Wa na niya makita si Teresa. Nagtakuban sila si Teresa ug Alan. Gipabalhin sila og laing taxi. Labihang pikala ni Roger. Unya gisugo niya ang maong tao nga ihatod ang usa ka balding drugas apan wa lang damha ang manghod ni Bibit nga usa ka field trainee police ug kauban niini mao'y misakay sa maong taxi. Og nakita nila ang drugas. Gitawgan dayon si Bibit o gipahibaw sab ni Bibit si Teresa. Apan nanawag og balik ang manghod ni Bibit nga nagbalita nga gitabangan sila pusil sa duha ka grupo. Pag abot nila ni Teresa sa maong lugar, patay na ang manghod ni Bibit. Bet! Ha! Nag-iingon imong taxi! Huwag mo nag-i-taxi din eh! Ginoo ko! Si Brenda! Brenda! Natusak-tusak sila sa mga malabi! Ni ana mga pulis, Bet. Unsa man, tawo na to sila sa mama o papa nila. Ayaw lang. Kasunlaw na ko sa nagsulti. Humanog sketch sa mga pulis. Dado na nila ang duha ka patayng lawas. Oh, mauna niya ang sakyanan ni Hepe. Kaya siya pa iuna to. Luyas ko manghod. Gidaan na nila ang duha ka patayng lawas, Bet.
Tuan na sa panghepe. Why CCTV din hindapita? Matod pa sa hepe, butanganan gidunta ko no kinindapita din hi. Maunta na kung kita natanaw, Tess. Huwag yung CCTV. Tess, pangita ko nag-ikapulin ako, ha? Di ko na akong trabaho. Nakasabot ko, Bet. Ayaw ka pala ka. Kinahalan mo bakasyon ka yun. Salamat. Mupauli ko. Tana. Bet, kuyugan ta ka nga to sa inyo. Bet. Uds, balik kita mo sa ito na bitoy. Wa na pa ikipili. Hello, Alan? Nagadungog ko sa radyo. Bago pa yun. Hayan ka karon, Tess. Maupay pagkawas na ako gikan sa sud sa ilang bebe. Ako siya gikuyugan. Gikan na sa misa hitabuan. May magsultihan ko ni Muslita mo. Matug na unta ko. Nanawag si bebe na ko. Matod pa niya. Mapauli na unta ang iyang manghod gikan nga bidyuti. Pero ang gisakyan nilang taxi, doon ako nagdrugas. Maong ilang gihod. Wapagani may makita si Bebet. Nanawag na sabsiyan ako nga doon ay nahitabo. Kay naputol ang istorya sa iyang manghod. Nagkalit ko nung may nangabot o gitabangan silang pamusil. Sige. Manawag lang niya ko ni mo. Bye. Bye. Usaray utok aning tanan. Usaray original aning tanan. Gikan sa pagkamatay ni Papa Amado. Sa kamatayon sa kuyuan. Sa pagtinguha nilang lakip ko ilang patyon. Usaray nagmando aning tanan ugoy hinungdan nga kumut-kumuton ko ang balaod. Okay. Bye, Chief. Unsa po, sa hepe. Nagpadistansya lang ang grupo human nilag atakis duha ka pulis. Miabot ko dayon ang duha ka reporter. Sila si Teresa. Kaysa pa may lain. Sila si Teresa at Bibit. Muro mga ilaga. Maayong manimhot. Sobra pa sila ga. Onya, ang taxi. Wa na sila nakita. Wa na'y taxi nga nakita sila si Teresa silang pagkabot. Mao na rin abdan nilang Bibit. Ang manghod niyang tumboy nga field trainee police nga nagkuhay-kuhay na. Good. Pasisto. Unsa? Maghimo ko nukog diversionary nga hitabo din sa syudad. Kinahanglan nga ma-divert ang atensyon sa publiko ngadto sa lain apan bag-o nga hitabo dinhi sa atong syudad. Unsa man, Roger?
karon. Gusto unta ko magkita ta. Mo anak ko sa inyo ha. Di pa ko sa gawas, Tess. Di ako sa punerarya nga mga nagatiman sa patayang lawas ni Brenda. Kung gusto kang magkita ta, adol na tas bay. Nahuman naman ko tuyo na ako diri. Mugawas na ko karon sa punerarya. Asaya si Brenda. Ato haya sa Brenda sa bahay, Tess. Okay. Mula ko lang ko sa inyo, ha, Bet. Magkita tayo dito, Tess. Pataw na ko dito. Bye. Bye. Diyos ko. Kinsa ka? Kinsa ka? Hapit na mo oras nga ni ako sa gawa sa ilang bebe. Pero, wa pa gyud siya maabot. Di na gyud siya makontak. Kikulpaan naman kung maayo, ani. Diyos ko, ayaw intahon itukot. Ayaw intahon. Magtes, Amangod ni Bebet. pasudlan o na ko no ni Mama, Magtes. Oo. Day. Nabala ka nagmaayo ang mga kinikanan ni Bebet. Kaya hantod karon. Wa pa gyud siya maabot. Og dili na makontak ang iyang cellphone. Ginoo. Ayaw in taon itugot nga may lain na sa nga daotang mahitabo. Aberto na! Boseng! Unya, Aljon. Madool ka, Boseng? Mereka. Yan, ang sa'yo balita. Daw, rasatan ng lakaw, Boseng. Why si Piato kinalakaw? Kung why si swerte, doon na sa'yo patero kan lawa. Musunod sa duha ka polis, Trini. Musunod sa manghod ni Bebet. Kadaghanan nila, Aljon. Rekomendado ba yan mo? So, ito ko nila, Boseng. Pulis sila may laki. Dugay na nilang giplanuhan ang mahitabo karoon lawa. Maghuwat as resulta, Boseng. Naibaw na magdaan ang hepe ani Boseng. Noon sa pamayatong kapalakan, lusot gihapon ang hitabo ang karoon lawa. Kagawas ka na, Aljon. Di apa ko karon sa ilang Bebet, sir. Grabe ka ang kabalaka nga gibati sa ang ginikanan og mga igsuon kay hangtod karon. Wa pa gyud siya mo pauli. Bisan kaming duha nagsabot na unta nga ari mag-abot sa ila pero hangtod ron wa gyud Bebet nga mitunga. Ang ilang sakyanan mo ilang gisakyan, sir. Oh, sige, sir. Salamat kaayo. Bye, sir. Kinuog ko. Gikulpaan ko. Unsa kay nahitabo ni Bebet? Di cute siya mag-contact. Dili kahapon mag-contact si Bebet. Nahibaw ka nga namin kumutimplang kape. Timplahan tayo kape. Diko. Lingkod dia sa pangbi pasiksto. Wato na resulta sa dugang mahitabo karong adlaw ni sudara. Dili ni first time nga mahitabo diri sa ato, Roger.
Murag tense tanaw, murag tense tanaw, murag tense tanaw, murag tense tanaw. Tuyang ka lang, dili ko tense. Nagkinaminam na ko. Kay baos ko nga, dili kay kinipay unang mahitabo din sa ato. May nahitabo na sa sama ini karong di paabot na to, pero kanian to ginagmay ra, dili parehas ani karon nga karong magko nga dindag ko dagko na tayo. Okay. Sige. Huwag to mga. Mauding po nararya haami atiman sa batay lawas sa manghod ni Bebet. Magsusi ko din Mautanag ko sa gwardya. Alan, ginuo ko. Asam ka paingon? Magsusi ko sa punirari nga mo nag-atiman sa batay lawas sa manghod ni Bebet. Maayo kay nanawag ka. Hangtod karon, wala mo mahibaw ikunhain si Bebet. Wa pa siya mauli sa ila hangtod karon. Kadiyot. Nakakita ka na ako ron? Ha? Hain magkandapita. Pwede daw tang hitabo ni Bibit. Balik na lang sa ila. Karon gidayon. Basig tuwan na si Bibit sa ila. Naglibog nagmaayo ang akong una-una. Unsay buti mo ipasabot? Nagkakita mo si Bebet? Hain ka ba lagi karon? Gusto ta kong magsulti ta? Magsulit ta, Alan, please! Magkita ta! Alan! Hindi mo sila gwardya sa bangko! Ginoon ko! Alan! Itulit ang bangko! Itulit ang bangko! Hay ka, Alan! Alan, tumagang ko! Alan! Mga higala sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilanon. Kagaw! Nikain! Sugilanon nga sinuat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording technician, Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.